Hi guys, nalang ko istorya ba? Naay nag-ingon nga strong woman daw ko. Sa tinuod lang, dili mo ko strong, woman ra ko. Bitaw, ingon ani manguning kinabuhi. Usahay dili na to masabtan. Usahay dili kinato makuha diha dayon ang usay kung unsa jud plano sa Ginoo para sa tuwa. Abi ninyo, bisag unsa ka kapoy, unsay mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi, kung naa tay Kristo sa atong kinabuhi, o ato lang gisulod gid ang Ginoo sa atong kinabuhi, walay dili makaya. Mga kalisod, mga kasakit, mga kaluyahon, naagi na nagsuon, naagi na mga kaluyahon, dili gyud nato magkaya. Ang ato alang gyud, dili nato itugot nga muhimo tag lakang o muhimo tag plano o desisyon sa atong kinabuhi na dili unang mahibalo ang Dios. Ato gyud siyang isugi sa Ginoo. Or kumbaga ato bang kinaiya nga siya gyud atong unang sultihan sa atong mga plano o desisyon sa kinabuhi. Kaya ang Ginoo lay bugto na sayod sa maabot, ug siya la ang bugto nga makagiya, maka-comfort nato sa unsay mahitabo. Unya isad ta for example sa atong panimalay, ang Ginoo mo to himuon nato nga driver sa atong panimalay. Kumbaga sa sakyanan siya mo to himuong driver. Dili ato itugot nga naay laing mag-lead sa atong panimalay. Makaya lagi tanan basta naa lang ang Ginoo. Kay kahibaw ta kung kita-kita lang, patay mahimo nga igsoon, kita'y mahimo. Og salamat sa pag-ingon nga strong ko. Sa tinuod lang, dili jud ko strong. Kahibaw jud akong pamilya na dili jud ko strong. Ako alang yun. Bisag asa ko padulo. Ibutan ang ginako ang Ginoo sa akong kinabuhi. Siya ra jud. Mingaon ko sa akong pamilya, kung kapuyon ko sa trabaho, musulod ko sa kwarto. Musulod ko sa kwarto, kung dili ko mag-awit ko. Ora gina siya mga igsoon. Ora gina siya ang ako nga murag stress, masay tawag ani? Kana makawala sa stress ba? Makawala sa kapoy. Nana lang. Atong ipatigbabaw ang atong faith kaysa kahadlok. Or sa English pa na, let your faith be bigger than your fear. Maura gina siya. Si Kristo mao itong himong idolo sa itong kinabuhi. Kung dili kay bisan kisa na lang atong himong idolo, diha si Kristo ra atong idolo ko nila.